sa ato karon nga pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa Dios nga atong nadungog sigon sa gibasa o gisangyaw kanato, tuguti ko mga igsuon pagpahinumdom pag-usab niadtong akong gipaambit ninyo mahitungod sa kabililhon nganuman nga kitang mga Kristiyanos labi na karong panahon na mamalandong ug mukat-on ta sa panaw sa kinabuhi sa Old Testament people. Kaya mo mana, usually yun sa atong Sunday liturgy, ang first reading, gikutlo man yun sa Old Testament. Nakadumdumana, nga ako nang gipasabot diri, nga atong pamalandungan, gikatunan ang ilang panaw sa kinabuhi, tungod kay ang ilang panaw sa kinabuhi, mauman usab ang atong panaw sa kinabuhi. Natong mga Kristiyanos. Mabalik ko nato, no? Tanaw ng Old Testament people, ang ilang panaw gikan sa pagkabinilanggo sa Ehipto, nga gitanaw nila, nga ang ilang kinabuhi sa pagpakasala, gihawa sila padulong ngadto sa yuta sa saad, nga gisaad sa Dios kanila nga ilang puy-an. Unya, ang pagpadulong nila dito sa yuta sa saad mga isuon nga ato sila magpuyo nga diin didto magtukod sila og usa ka katawhan nga magpahari sa Dios. Mao na ang ilang struggle mga isuon, to form a people, to form a society, a community, nga diin ang Dios maoy maghari kanila. Unya, kining maong panaw sa kinabuhi, padulong dito sa maong dapit sa yuta sa saad na isun o paguma sa pagkatawhan, dili sayon. Tungod kay dunay duha ka pakigbisog ang ilang giatubang. Una nga pakigbisog kanang gitawag internal struggle. Nganuman kay nakagamot naman kay nila ang kultura dito sa Ehipto, kinahanglan nga i-purify sila. I-purify sa ilang mga naandan kay unsaon man paghari sa Dios kung magpadayon ang ilang karaang naandan nga kinaiya nga wala magpahari sa Dios. Maunay una nilang struggle, pakigbisog, internal. Ikaduha, external. Unsay may external? Kay sa ilang panaw padulong sa yuta sa saad dili sayon. Tungod kay adunay mga katawhan nasod usab nga buot mupuo nila. Munang dagan po silang pakig-away, munang to pagpuyo sa yuta sa saad, they have to earn it. Pakigbisog mga igsuon. Na kung atong tanawon, mausab ni atong panaw sa kinabuhi. Kay kanang mao nga saad nila, kanang pagpahari sa Dios, niabot na, diya na katumanan ana sa pagpakatawo ni Kristo. Munang gasangyaw sa Kristo nga paharion gyud ang Dios dinhi sa kalibutan. Pero ang kalibutan wala mo dawat niya kay dili gusto sa kalibutan nga maghari ang Dios nining kalibutana. Kay hinumduman nato ang kalibutan nga atong gipuy-an napuka ni sa kaaway sa Dios nga mao ang yawa. Mao na nga buot sa yawa nga iyang angkunon ang kalibutan nga siya goy maghari, iyang pagtulunan mao'y sundon dinhi sa kalibutan. Munang atong Ginoong Hesus gipatay aron nga unta dili mulapnag ang iyang pagtulunan, ang pagpahari sa Dios. Apan lagi mga igsuon, bisan tuod si Kristo matuod nga tao. Apan kining maong buhat sa kaluwasan may suon, buhat man ni sa Dios. Kay buhat sa Dios wala bisag unsa nga gahom nga makapugong ug makapakgang niini. Nagpadayon gyud kini paglapnag sa kalibutan. Munag niabot din sa atong lugar.
Nya kung atong pamalandungon mga igsoon sa pagdawat ato ni Kristo sa atong kinabuhi, naisama ta sa katawhan sa Old Testament people. Nga diha sa pagdawat ato ni Kristo, niingon tag gipapas ang salang panulundon. Munang gihawas ta. Nganuman, kay maningkamot ta nga magkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo. Munang nga himuon tang Kristiyanos. Sa ato pa, ang mithi ni Kristo, yung pagtulunan, maoy himuong mithi o pagtulunan sa atong pagpakabuhi ng kalibutan na. Nganuman, kay iyat ang dadon sa yuta sa saad nga atong pagapuyan. This time, ang yuta sa saad nga iyang gisaad nato mga igsoon nga atong puyan, wala niining kalibutan na. Nganuman, kay mamiya ramang punta. So ang yuta sa saad nga iyang gisgutan, mao ang kahingpitan, kalibutan sa kahingpitan. Asa man muna gahisgot sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Muna ang iyang pagtulunan mga igsoon nga maningkamot yuta, maningkamot aning kalibutan aning kinabuhian nato nga makasulod ta sa kinabuhing tunhay. Mobita nang niingon siya ug makasabot ug mo ni atong pananaw makasabot kasi ang pagtulunan nag-ingon nganong maghago man mo sa mga butang ug bahandi nga diin makawat ug makutkot sa anay kadumdum ana. Kun dili paningkamot mo sa bahandi nga diin dili makawat, dili pud makutkot sa anay ug makapasulod ninyo sa kinabuhing tunay. Naon sa payang giingon, magunsa man maimo ang tibuok kalibutan apan mawad-an ka sa imong kinabuhi, kawang lang ang tanan natong mga kahago kay mamiya ra gyud ta dinhi. Muna ang yuta sa saad nga gipapunting ni Kristo nato mga igsoon, ang langit sa kinabuhing dayon. Pero pagpadulong nato dito, isip usa ka katawhan, kay gitawag mo tag isip usa ka katawhan, kay katawhan mata sa Dios nga magpanaw padulong dito. Dili pud ni sayon. Dili sayon. Nganuman sama sa karaang katawhan sa Israel, nagpanaw tag isip ka katawhan nga diining kalibutan na makatukod tag usa ka katilingban, usa ka susidad, usa ka nasod nga magpahari sa Dios. Kay kundi nato paharion ang Dios sa ato ang katilingban nga mga binunyagan mga igsoon, ang kaaway sa Dios mo'y muhari nato nan unsaon man nato pagsulod ni anang langit nga pulong sa hari, pulong man saging harian. Nya mo nang pagpadulong nato dito, doon na po tayo duha ka struggle. Una, pariyo sa Old Testament people, internal struggle. Nganong internal man, kaya ang atong panaw, padulong sa langit is our purification. Maubitaw na nga, dili lamang paigo nga nakadawat ta sa seremonya, sa bunyag, nga mga pagdawat nato ni Kristo. Kinahanglan maningkamot nga atong ikinabuhi ang pagtulunan ni Kristo. Nganuman, kay mauni ang atong pagpurify, paghinlo nato sa atong kaugalingon sa salang panulundon. Because otherwise, kung muhunong ta, pagpaningkamot, pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo, mubalik na putas atong naandang karaang pagkatao nga nakapanunod sa salang panulundon. Muni atong kasaysayan mga igsoon. Unya-unsa po ng external nato na po, sama sa Old Testament people, external struggle, nganuman, kaysa atong panaw padulong sa langit, ning kalibutan na daghang mga tao, kultura nga buot mo guba sa atong kinabuhis pagtuo. Munang pakigbisog nato ni, we are on a spiritual warfare. Nakiguba tag sa espiritu, tali sa espiritu sa Dios nga aniya kanato, o ang espiritu sa kaaway sa Dios nga buot musakmit nato pag-usab. Tagan ta mong example kung giunsa ta
pakig-away sa kaaway sa Dios aron gub-on ang ato ang kinabuhis kaluwasan. Sulsulan ta og mga values nga diin makapaimpirno. Nawa, mga bata palang gani, tudluan na unsaon pagsukol sa ginikanan, walay pagtahod sa ginikanan. Kay kung disiplinahon, kung dili na makabukad ang iyang kinaya kay bata, kay under permission pa, tudluan ang bata, ipakiha, ipadiis WD. Maayo ba ron? Nga mga ginikanan po, wala po mo barog sa atong pagkaginikanan. Barugi ang inyong pagkaginikanan kay kanang anak nga gihatag ninyo, dili na inyo iya na sa Dios. Gipiyal na niya nato. Kung makasabot lang taan ni mga igsoon, makasabot gyud atong pagtulunan ni Kristo, katubang ni Kristo nga, ako mao ang matuod nga magbalantay sa karniro. Kay miula sa siyang dugo, kay ang ubang magbalantay nga sinuhulan lamang, pag-abot sa lubo mo dalagan, di niya panalipdan ang karniro. Daghan kaya narong panahon na. Mo nang mga igsoon, mauni ang atong external struggle. Tanawa karon no, bakak nga pagtulunan, pagbuhat sa Dios sa tao, gibuhat na babae lalaki, duha ra gyud na ka gender. Karon pila na marubeling daghana na. Unsa pa bakak nga pagtulunan? It's okay kamong laki magsuot mo nasuot sa mga babaye. It's not okay. Nga kani pagtulunan na mga igsoon aron makaganansya ni kapitalista ani. Wa ta kabantay how we are destroyed by the philosophy in this world. Nga too much materialistic mga igsoon, himuon ta nga secularized kayo, nga di na ta magtanaw kalibutan sa kinabuhing dayon. That is why today sa atong mga pagbasa karon mga igsoon, gipahinumduman ta nining maong panaw sa kinabantay mo sa first reading. Unsa gihulagway nato? Gikutlo sa basahon sa Exodus. Nga diin ang mga Israelitas giatake sa mga Amerikanhon. Karon ang ato aron dili naman ang atake ron, this is a culture man eh. Kultura sa kaluwasan o kaparutan. Ang kaparutan mo ay kuha na to ron, nakisulong na to, tanawan na kung sa'y moralidad na to ron. Nagkaut-ut na. Na din mga igsoon, nakita sa mga Israelitas, dili man pidig, dili papilon ang Diyos. Kailangan mo apil gyud ang Diyos. Munang atong nadungog, si Moises, nagampo, munang iisa niya ang iyahang sungkod nga gihatag sa Diyos niya. Unsa man nga gesture mga igsoon, pag-ampo nga to sa Diyos, pag-surrender, ginawa mi mahimo kung wala ka. Munang nagihulagwayan ta nga kumuubos pod ang kamot ni Moises, mapildi sila. Dili biya ni kuha ng kartuning ng solidaha. No? Na kumuubos ang kamot, mapildi sila, isa ka, mudaog sila. That is a gesture expression nga in prayer mga igsoon, magmadaugon kita ni ining panaw nato padulong sa yuta sa saan. That's why prayer is very important mga igsoon. Gani akong ipahibalo din ni pasalamat sa Dios kay naay letter from the CBCP alang natong tanan nga pagsulod sa pandemya, di ba, ni nunot ang ato ang mga pangulo nga kuan na ito'y mga sani, bato na lang mag Facebook karon ningon ang atong mga obispo sa Pilipinas, balik na ta sa simbahan, panimba na mo. Ayaw na mo ana sa Facebook. Kaya ang tinuod nga misa, tinuod nga pagsaulog sa misa is our physical presence.
Munang encourage na. Ayaw nagpulo pangutanag. Pwede pa pong musimba, Padre, kaysa sinta kape naman me. Ada, uli ka nagsimba, ay nala magpulo pangutana. Huwag lang ka musimba, simba. Ay pulo pangutanag, pila edad requirement ka. Wala ni requirement. Usaray gi-require ani. Unsa man, nga nakay pagtuo. Kaya ang misa kasaulugan sa atong pagtuo. Aron nga inigsimba nato mga igsoon, makadungog ta sa pulong ni Kristo kay mga Kristiyanos man ta. Aron magiyahan ta padulong sa yuta sa saad. Munang maminaw pud ta sa pagiya sa pagpasabot, pagtudlo sa simbahan nato kay muni gibinlan ni Kristo aron nga mo pasabot nato sa iyang pagtulunan. Mga importante kayo ang prayer, mga igsoon. Mubitan ng sa ato ang Ebanghelyo karon, pareho sa unang pagbasa mo guni gihulagway. Atong balikon ang sambingay sa atong Ginoong Hesus. May tungod sa usa ka huwis nga dautan, okay, pagtuog Dios na nagpakitabang niya usa ka byuda. Grabe gud kaayo no, makaluoy ning byuda sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Na karon unsa man tungod sa iyang pagsigig yang ngo. Unsa may giingon sa huwis, unda ako ni tabangan, magsige ko ni samok na ako ni ako ra gunin tabangan. Muna ni ato ginunan ang Amaha ang atong Dios nga tuburan sa kaayo di ka na mamati sa atong pagampo. Mamati na siya maison, dili ta kawad ang paglaom. Pero ang pangutana ani mo maguni ning last part bas gospel, unsa gingon ni Kristo, apan makakita pabakahag pagtuo. Ang anak sa tao dinis kalibutan na ibalik niya. Nya mo ni ang siging giatake nato ron mga igsoon nga mawala ta sa atong pagtuo aron mawala ta sa focus sa langit. Munang daghan kaayong mga kalingawan nga iduso dinhi nato aron kung malingaw na ta ana mawala na ta sa atong focus. Munang let us go back to our focus. Nya di ni mahimo mga igsoon kung ato-ato lang. Munang ato papilon ang Dios sa atong panaw. Nya aron makabalik tag focus, balik tas pagampo kay ang pagampo mga igsoon maunay usa ka buhat nato nga gadala nato gaduna tay punting sa atong panaw sa kinabuhi. Mao na nga kumuhunong na tag-ampo magsuri-suroy na ning atong kalagan eh. Muni gipahinumdo na to muna sa ikaduhang pagbasa aron malig-on ta atong gapahinumdo ta sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Unsa yang gingon atong balikon mga igsoon, apan ikaw kisa man ni si ikaw nga yang gisgutan karon kita na. Unsa yang gingon, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug gugot mong gituuhan. Sulig-uno na to kanimo pagtuuha, kaning kamatuoran ato nadawat, kisa nga kamatuoran man si Kristo. Kay mao ni ang gisangya, walay gisangya ang atong simbahan kundi si Kristo. Ang iyang kinabuhi, iyang pagtulunan kay mo ni kamatuoran. Na akong balikon may suon, lig-unon yun nato ni kay ang kaaway sa Dios nagsigi po nag-atake nato mga igsoon. Munang sa Salmo nindot kaayo kay dinhi atong gilig-on atong pagtuo aron nga mosalig ka sa Dios. Unsa ka atong Salmo? Okay. Ready, go. Nana? Sige, usap. Ready, go. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Atong usbon paglitok nga kanang naan na tay pagtuo. Kay lahi mo na maglitok-litok ra walay pagtuo. O kanang galitok nga naanay pagtuo. Sige, kanang ato yung tuuhan, ready go. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Amen.